Pero may gala ni nga bahina, labot sa inisgutanang liga o sa mga kasayuran na binakaroon sa pagkitabo nato sa atuang kapupunan magigilan. O makauban nato ni nga bahina si Attorney Felix Escalante Jr. aron nga maisgutan no aron malabdagan kita labot sa mga nagkaniyang kasayuran nga mahatag no labot aning naghitabo karon nato sa tugang nasod labi na sa pagdakop ni former President Rodrigo Roa Duterte magigilan. O ganini may nauna kakuha na to sa iyang pagtibaya si Atty. Escalante. Attorney, may adlaw kini ba to? Good morning, Sir Manny. Good morning sa tanan yung mga suking paminaw, tanan yung mga subscribers sa DXDD Radio Television. Malipayon ta kay kauban ko ninyo karon makahatag ta sa to ang mga pangunahon na kabahin nining nagbagag yung kay nga isyu. Nga akong malantaw tanan natong katawhan labi na ang mga katawhan sa Misamis Occidental ug sa siyudad sa Misamis ang ayan nga makahibalo. Yes. Una pangutana ato din, okay, muli daghang mga pangutana alang sa itong mga katawhan. So, valid ba no, ang pagpadala, pagdakop ni former President Rodrigo Roa Duterte sa ICC? Bisan pa, no, nasayang tanga dili na konektado ang Pilipinas sa International Criminal Court. Ang ngayon itong minumduman Sir Manny no nga ang Pilipinas nahimong signatory sa gitawag nga Rome Statute nga mo hinungdan nga natukod ang International Criminal Court o ICC no. Sa diha nga ning apil ta ning pirma ta sa mga Rome Statute, apil sa to ang mga kaakuhan nga magpabinta nga naa sa iyang jurisdiction hangtod nga nahimong effective pa no ang mao nga balaod no or ang mao nga kasabutan no. Pero tungod kay lagi dunay withdrawal nga nahitabo niya atong miagi nga 2019, ang ngayon natong may baluan nga ang Rome Statute mismo nagingon nga kung ang mga panghitabo nga nahimong basihan sa kaso nga gifile diha sa among korte, nahitabo niya tong panahon nga wala pa mag-withdraw ang Pilipinas, nagpabilin nga dunay jurisdiction ang ICC sa mga akusado. Sa diha nga gi-issue ang warrant of arrest, nahimo kaning legal nga basihan para nga himuon ang pagdakop gagahapon no ni former President Rodrigo Roa Duterte no kay doon na may matawag na to nga valid order or valid warrant of arrest para nga dakpon siya no. Now, doon na lang tay issue gamay kabahin sa ay nawala ko. Doon lang tay issue gamay kabahin sa no katong gihimo nga rendition or pagbiyahe sa iya padulong sa The Hague, the Netherlands kagabi no kaya sa tubang pag-review sa unod sa Rome Statute atong nadiskubrihan nga doon na day provision diha nga unta human nga gidakop human ma-serve ang warrant of arrest kinahanglan pa nga i-turn over sa usa ka local court pasabot sa korte diri sa Pilipinas ang dinakpan para sa paghimo sa gikinahanglan nga mga verification kung balido ba ang warrant of arrest doon na bay basihan ang pagdakop sa iya ug uban pa nga mga hinungdan no murag dihang dapita Sir Manny murag na ako'y issue diha tungod kay nawala manggod ang gitawag nato og pagtahod ba sa ato ang kagawasan isip nasod og napadapli ni og nahitabo dayon ang pagbiyahe o pagdala ni former President Rodrigo Duterte dito sa The Netherlands nga wala ni masunod nga kaugalingon nilang rules of procedure diha sa sulod sa Rome Statute. Okay. So, alang nimo makatarong anon ba nga basa-basa lang isakay kuhaon ang kani pagyud opisyal no kani former president no og kini bang di man ni kuhaan kanang bisan pa di man ni nga mga fugitive yun no former president dato no sa Pilipinas Rodrigo Roa Duterte no nawan anong tingog ang mga human rights advocates no doon na ba natawag ba na to naa sa due process naatag ba ang due process labot ni attorney. Dihang dapita Sir Manny no na tingala gali punta ngano nga ang mga kawani sa tuwang Philippine National Police apil na pud ang mga kawani pud sa Interpol wala man nila matuman ning maong provision sa ato ang Rome Statute no diya sa Rule 59 kung ako masayop no. Sa dihang dapita tungod kay wala man nila ni matuman do nagyoy matawag nato nga agrabyado sa mahitabo nga pagdala sa iya direkta sa The Hague, the Netherlands kagabi no. Munang posible nga mahimo ni unyang usa sa mga i-raise unya nga mga issues no para nga pag-abot sa panahon nga hiringon ang iyang kaso dito sa The Hague dito sa ICC pwede ni nga mamahimong hinungdan para nga siguro maka-file sila motion to dismiss tungod kay dunay constitutional right nga wala matuman wala mapatigbabaw o gawas pa dunay paglapas sa independence ug soberenya sa Pilipinas sa diha dayon no arbitrary nga gibiyahe ang ato ang former president
padulong dito sa The Hague, the Netherlands. Oh, okay. Si President Bongbong Marcos nagpadayag mo to siyang statement no labot sa kining hangyo sa Interpol kaya ang Interpol man ang nagdakop ni aning nakikoordinate no sa Pilipinas og suwa pa niya nga dili po sila kabalibad kay kung dunay mga tuyo po ang Interpol kung doon pa mga fugitive no nga atong kuhaon sa uban nga mga nasod ang Interpol magyoy ang kanang naagyo ang kapartner nila. And muna nga dunay basihan ba nga mosanong dayon ang gobyerno sa mga langyaw no langyaw man din sila no kagustuhan kay wala man sila na sakop sa jurisdiction sa ICC no ang tuang nasod. Ang ngayon itong mahinumduman, Sir Manny, no, nga ang Pilipinas, member state siya sa International Criminal Police Organization. Isip ko sa ka-membro sa maong Interpol, kanang gitawan og Interpol sa pagkakaroon, dunay mga obligasyon ng ato ang gobyerno, isip state party nga ang ngayon niya nga tumano, no. Apil na nini karon ang pagdakop no sa mga tao nga giisuhan sa International Criminal Court sa gitawan na to og warrant of arrest no. Tungod ani nga kaakuhan o tungod ani nga obligasyon ug tungod kay membro man gud ang Pilipinas sa tinuod no sakto si President Bongbong Marcos diyang dapita no. Isip obligasyon or isip state party dili ta makalikay diyang dapita. Katong gisgutan niya Sir Manny nga mga posibilidad nga base nunyag dunay mga hangyo ta ba dito sa International Police Organization nga dili na niya matuman dili mahatagan og igo nga pagtagad. Medyo political na siya dapit nga isyu no, political na siya nga diskusyon. Pero ang obligasyon nato nga mo sanong o mo implement sa warrant of arrest nga gi-issue sa ICC magpabilin gyud na siya nga naa. Og tungod kay member state maguta diha anang organization. Ang atong minumduman po Sir Manny no, atong iklaro po nga ang International Police Organization wala na siya or ang Interpol wala na siya kagalingon nga police force. Ang iyaha lang ipatuman niya o ipatuman niya mga warrants of arrest nga ipagawas pinaagi sa ato ang local or state forces nato no this time ang ato ang Philippine National Police. So ato nakita diha nga murag duna magyud natuman magyud ang mga gikinahanglan ng mga koordinasyon ani no na verify nga duna gyud valid warrant of arrest nga gikan sa International Criminal Court o mao na nga na pahinumduman malagmit ang atong gobyerno nga kung magawas ni siya nga warrant of arrest isip obligasyon nato as state party sa International Criminal Police Organization obligado gyud ta nga ipatuman ni. I see. Doon na ba'y mga statement ipagawas any court ang Supreme Court or any court sa nasod labot din nga maong pangitabo attorney? Akong nahibalaan na Sir Manino dunay nag-file og petition for prohibition or dunay nag-file og petition for issuance of the TRO or preliminary injunction no o gani murag dunay nahitabo nga raffle o atong expected ni Sir Manny nga sa mosunod nga mga adlaw malagmit karong adlaw we issue order ang Supreme Court para nga papailon sa comment or opposition baka ang ato ang gobyerno pinagi sa Office of the Solicitor General kung angayan ba nga aksyonan sa gobyerno ning maong petisyon no nga gi-file kagahapon no. Dunay mga daghan nga mga issues nga giskutan diha no pero ang bugat kay nga issue diha mo ning karong jurisdiction nga giskutan labi na nga nagpabilin nga tinuod nga nag-withdraw na ang ato ang nasod gikan sa iyang pagka-membro sa gitawag na tog International Criminal Court. Inaoton ta Sir Manny no nga dunay mabulukon nga kuan ni panagisgot no later on desisyon ng Supreme Court ani kay kani manggod nga issue manggod dunay posibilidad nga mahitabo pa ni utro. O klaro unta nga diri sa tuwa sa pinaagi sa tuwa mga balaod ug interpretasyon sa tong Korte Suprema kung unsa man ang gikinahanglan nga mga balaod nga i-enforce o i-legislate ipatuman later on ug angayan nga tumanon no sa ato ang gobyerno kung mahitabo manggaling na yung aning pagdakop sa umaabot. O sa mahitabo kay sa restraining order no kay dadala naman si President Rodrigo Roa Duterte. Ang mga abogado Sir Manny no kami mga abogado base sa mga decisions sa Korte Suprema nakahibalo nga dunay mga issues nga ginganlan na namo nga moot an academic na no but pasabot nato nga kanabang wala na mahimo ang korte ba tungod kay wala na siya angay pugngan wala na siya angayan nga i-restrain wala na po siya angayan nga enjoy no sa diyang dapita nahimo na karon nga moot an academic ang issue kung angayan pa ba or makatarunganon ba nga ibiyahe si former President Rodrigo Duterte padulong sa The Hague, the Netherlands tungod kay nahitabo naman nabiyahe naman siya no nahitabo na apan sa sulod
kagabi. Apan sa sulod sa mong petisyon mga Sir Manny, doon na pa'y daghan nga mga issues dihang angayan nga gingon na to nga angayan nga hagpaton sa tuwa nga Supreme Court o hatagan niya og definitive decision or definitive ruling, no. Sama niya ng issues pagkakaroon kung doon na pa ba'y jurisdiction ng ICC sa panahon nga ang Pilipinas ning withdraw na, no, sa iyang membership dihang debita, no. Ikatulo ay kaduha, importante po nga discussion diyan ni mo petition kung ang ICC ba sa dihang gihimo niya ni wala ba niya gilapas ang atong soberenya o kagawasan nga ang ICC sa tinuod lang sa pagkakaroon, no, nga nahitabo ang pagdakop o pagbiyahe ni former President Rodrigo Roa Duterte, wala na may jurisdiction gyud, no. O uban pa nga mga issues sa Sir Manny, labi na ang mga constitutional rights niining mga akusado sa gitawag na tong crimes against humanity nga karon giatubang ni former President Duterte. Okay. Tinuod ba nga usa pa ni na-verify pa din ang waong warrant of arrest gikan sa ICC sa mga korte sa Pilipinas o sa mga court? Ang ako ang nahibalan Sir Manny, no, ang coordination lang ani naa sa ato ang Philippine National Police o wa na ta kahibalo pa sa uban pang mga coordinations nga gihimo niini, no. Apan makita nato tungod sa paspas nga dagan sa mga panghitabo malagmit dunay mga underlying mga coordinations ni nga gihimo kauban ang Office of the President tungod kay wala man mapugni, no, o wa man pud mahimog himog aksyon ang ato ang Malacañang ato ang Office of the President para pugnan ni, no. Gani nagpagawas mga ganing official statement si President Bongbong Marcos ug niingon siya nga mohatag ang gobyerno sa Pilipinas sa full cooperation ngadto sa ICC o sa Interpol. I see. Okay. Wa po yung mga human rights nagtingog attorney, no, ora og unsay lantaw nimo? Kuan siguro Sir Manny, no, ato pang ilang taon mo gud diri bag-om gani very novel issue mo gani nahitabo sa Pilipinas gud. Na posibilidad nga in the next few hours or maybe in the next few days doon na yan may consolidation sa mga pangunahon na ani sa nagkalain ng mga grupo, no, kontra or pabor sa mga panghitabo o excited ta nga makahibalo sa nagkalain ng mga views sa tuwa mga katawhan ani. I see. So salamat kay labot na attorney and matawag ba wala ba tulubagon ang PNP sa dali nga kuha nila hatag pag sa mismo sa ni Presidente Rodrigo Roa Duterte ngadto sa Interpol. Ang ako ang lantaw da Sir Manny, no, walay tulubagon ang PNP tring dapita tungod kay doon na may valid order nga ning gawas gikan sa International Criminal Court, no. Kaning niya makonsiderar ni siya nga rason na dunay legal basis, no, or legal order nga gigamit or gisunod ang Philippine National Police sa dihang gihimo ni, no. Gawas pa ang Philippine National Police pud igo lamang siya nga nagtuman sa mga obligasyon sa Pilipinas isip state party sa dihang nahimutang membro sa International Criminal Police Organization. So tungod sa exercise of good faith na ay dakong depensa if ever no mahimong question dunay dakong depensa ang PNP para moingon nga wala may tulubagon sa dihang gihimo nimo ni diha kang Presidente Duterte. Okay. So salamat kayo labot din ato din, no, paabot ta og sa mga posibleng kabag-uha, no, o doon na ba kay pagawas nga bag-o nga mga mando from Supreme Court any court, no, labot sa maong lisgutanan, no, pagdakop ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Tinuod yun na Sir Manny, no, ay naudon ta nga kita mga katawhan mag-atang ta nining mga latest nga panghitabo kabahin nining mga isyu, no. Dagantang makatunan ani og labi na nga dunay isyu diri kabahin sa mga tawhanong katungod o pagtahod sa atong soberenya sa atong kagawasan, apil na pud ang pagtahod sa mga human rights nato, no, nga gigarantihan sa atong Article 3 sa 1987 Philippine Constitution na magkwanta, no, mag-atang ta ni o gi-invite mo na mong tanan, no, nga ato agining hatagan sa tuwang pagtagad o this is a free country ato ang ipalapnag ang atong mga opinion pangunahon na kabahin ning mga isyu. Okay, salamat kay labot attorney. Siguro may paabot lang siguro nga minsay alang sa mga katawhan dining bahina medyo naglalain ang reaksyon, ang uban init kaayo, no. Dunay naglalain ang ilang reaksyon dining bahina. Unsay paabot nimo alang sa to mga Ako ang pangunahon na aning dapita Sir Manny, no, sa pagkaron labing maayo nga ang ato ang katawhan kaning gingon nato critical ba, no, critical sa ilahang pagtuon ining maong isyu. Ilahag yung subayon og maayo ang mga factual nga mga panghitabo sa diha nga nahitabo ni og subayon po, no, bisan sa pinakasimple nga pamaagi subayon ang mga balaod nga apektado nining maong isyu, no. Human nga mahimo ang mga importante nga mga pagpunikot diki pag subay-subay
aya ta mohimo sa tuang kanang opinion or panglantaw kabahin ning panghitabo no, malagmit mo daping ta, malagmit mo kontrata o magpabilin ta nga malinawon no, o magpabilin ta nga maghiusa isip katawhan ug isip nasod. Okay. Attorney, thank you. Salamat kayo, attorney. And Bon, mabisita ko sa imong opisina, ha? Attorney, Yes ato sir, imong opisina diha, attorney, no? Dili ya sa ato Rosales. niya ta sa Escalantolo office na diya sa tapat sa Supermix diya sa Camino Street. Maginom tag kape dito, perting paita among kape sa mong opisina. Oh, kapi-kapi Welcome ta. ka dito. Bitaw. Thank you, attorney. Salamat kayo, attorney Felix Escalante Jr. sa kahigayunan nga palamdagan ang atong magkatawahan sa mga nagkanaiyang legal nga hinisgutanan labot sa pagdakop ni former President Rodrigo Roa Duterte. Thank you, attorney. Daghang salamat sir. Ato nagkauban makigala si Atty. Felix Escalante Jr. ang atuang naghatag og kalamdagan makigala labot sa mga nagkanaiyang kasayuran. And Bon, no? Ato niya makauban si attorney sa program sa ato po no, with Atty. Felix Escalante mag uman pa no nga maginisgutanan sa balaod mga kaibigan.